Excited kayo mini Bing sa pinakauna namo nga endorsement sukad gisugda namo ang mga video sa paghilom Bing ug kini pud ang pinakauna nga matilawan ni Bing ang authentic Korean food nga diha mahimutang sa Abad Santo Street, Tagum City, ang Shimun Korean Japanese Restaurant. Dayon sa among pag-abot gisugat mi sa ilahang mga food attendants ug gipalingkod sa lamesa. Gipapili mi sa ilahang menu. Human sa among order, gitanaw namo og giunsa pagmugna ang ilahang mga pagkaon ug nagpasalig ang mga tag-iya nga kinilimpyo og sakto sa subak ug lamas nga imported gikan sa Korea. Korean chef ang nagdumala sa kusina ug sigurado nga wala gitipid sa rekado. Bisan pa nag-ulan-ulan, ubay-ubay ang mga tao o customer sa ilahang restaurant. Sa pila ka minuto miabot na ang among gi-order. Lakip na din ha ang japchae, bulgogi, yakgaijang, geran mari, saywo tempura ug ang lamian kaayo nga pork jakbal. Dili mawala ang kimchi ug ang ilimnon nga soju. Busog ug hurot ang sudan tungod sa kalami ug naghandom mi nga magkita-kita ta diri puhon kay daghan pa kaayo sa ilang menu ang wala pa namo nasulayan. Daghan kayong salamat sa inyong suporta ug pagsalig.